Doon na itong mga tigpaminaw, Sir Mark. Daghang yun naminaw na ito, taga-Doros. Sir Fred, Sir Mark, apel ka, isang pit ka. Hisgutin ninyo ning daghang illegal quarry sa Doiro niya committee chairman sa environment kana si Kagawad Turalba. Turalba gyapon. Tinood ba niya? Dokumento naman tayo, dokumento na rin, no? Sa komposisyon sa committee chairman sa environment si Kagawad Committee on Environmental Protection and Management. Kagawad, sakto siya. Sakto nang ga-text nimo. Si Kagawad. Ano na lang, in fairness gyapon. Aron di masakit si Kagawad Turalba na to, no? So, Texter. Oy, Texter, may daw, ikaw nag-textan niya. Klaro kuno ka sang lugar sa Doiro be. Daghan ba yan, pila ka barangay ng Doiro? 21. Oy, klaro. Aron atong i-forward kang Kagawad Jeffrey Turalba nya susiho niya. Isip chairman. Isip chairman sa Committee on Environment. Sige, Kagawad, mas maayo pa Kagawad oy. Kana mo'y tutuki og maayo oy. Hatagin na yung solusyon kay action. Kasi magsige sa to, sir. Babag-babag. Dili priority. Ni ay priority. Kani may priority kay environment. Atong kalikupan. Og illegal quarry ay porbida dakong kadaot na oy. Dakong kadaot kana sa atong kita bayatas nang hitabo sa atong kalibutan ron. Climate change unsa ba na? Tungod sa pag-abuso sa atong environment. Mao ni priority. So makita pastilan. Honorable Jefferson Jeffrey Turalba, atong gihangyo, no? Hangyo, okay. Nga mudong po dire sa atong istasyonan aron pong mutubag pod aning mga paabot na to nga mga concern sa mga katawhan sa Doiro.